Ang RMN Production Center mudalit kaninyo nining sugidlanon nga gisuwat ni Cecil Danyusos Cabrera agi sa paghandom sa Semana Santa. Adlawng Huwebes karon, manghinaot kami nga nakamo sa maayong panglawas inubanan sa inyong pagampo. Mga kasama, aniya ang sugidlanon nga nag-uluhan. Second Chance. Susihan ang kinabuhi ko nga. Nawila, Oh, amin ang silig. Udas pa nang be. Ako lang yung manlimpil bay. kinig yung manghula. Ako na lang, kaya naman ako. Ay, amin ang silig. Udas pa lagi. Amin mo. Amin lang. Hala ha, Dong Luis ha. Mangilog makagbato nun sabay. Pangbabae man nga buhat, Dong Luis. Pwede mo ko na mga lahat kaya. Trabuha. Nawila, pwede mo. Manabag parihapon ang tanan. Man na ba? Ang pagpasar di na problema. Ang pagtap mo himuan ninyo. Kaya gipa-eskwela ko kamo sa mahalong eskwelahan. Kinanglan ang tanan ninyo mga libro, manunog basa, ang tanang pahina nini. Tungod kay mahal nga akong pagpalit ni anak. Mahal ang bayad ako sa inyong pag-eskwela. Ay mo kalimot. Kapila ang pagbasa sa Biblia. Sama sa libro sa inyong eskwelahan. Umanuno sa pagbasa sa mga pahina nini. Sabot mo mga anak. Tambot na pa. Ikaw, Luis. Oh, makasabot po ko pa. Pero buyag, mga dagko gid sila grado. Pagkadali, ragis panahon. High school na ang akong mga anak. Si Luis na anak tungha sa eskwelahan sa mga pari. O dagko sa siyang mga grado. Na-maintain sa atong mga anak nga dagko sila grades. Mo kanay gusto kong mahitabo alang sa atong mga anak. Ay, dili lang sa dibawaan. Mag-college na pud sila. Huwag kita paingon na pud sa pagkatiguang. Ayaw pag-una-una na yan, ha? Hapit naman dahil tingpauli sa atong mga anak. Maganda na lang kung daan alang sa atong pagkaon. Absent ako mabay, Luis. Tapos wala. Oh, kapoy. Kapoy nga mo, pira mga ako. Tural! Ikaw may kamaos klase. Niya, asam ka ba, boss? Ah, Asa pa? Sa bisyo! oh, Mr. Principal, gipatawag mo na ko mo, sir. O Luis, tungod din ang imong excuse letter. Di ko ni madawat. Questionable ka ni. Ah! Grabe ah! Anong question pa ba kung absent? Nakimo na ganyan ko excuse later. Question mo bigla. Ano masuko ka man? Kasagpa ko ni mo, Luis. Huwag kay batasan! Huwag kay respeto! Uy! Barning's Public School, Luis? Kay blacklisted ako sa eskwelahan sa mga pare. Iyay! Pero kasawa ko. Why ayaw ba, bros? Excuse later ay hinungdan.
Dito ka! Sige lang mo, Rayot! Hati ka mo mahulong! Ha? Gawin mo ko, ha? Sige, panggubo na itong dala mga butang nga magkita ito doon sa skilan. Gubo na ito na eh! Gubo na eh! Dili na ko gustong makigkuyog ka pa ng imong mga barkada, ha, Luis? Tanawa, nagamay ka na lang hinoon. Apil ka sa gi-kick out sa maong eskwelahan. Dong Luis, gipa-eskwela ta nilang mamagpapa sa nindot nga eskwelahan. Ayaw hatagi ka bala kag gagool sa mama. Di ka maluoy niya? Maluoy mo. Maluoy mo ni mama na wina. Naaraman din na. Likay na ng mga barkada ni mo mga dato. Kay matakdan ka sila kamal dito. Nakasabot ka ba, Dong Luis? Oo, nakasabot ko na wina. Balhin na po kaglaing eskwelahan. Maayo na doon na pa mo dawat ni mo, Luis. Nadawat ito ko rin yung eskalahan na. Isagwa ko'y good moral character nga isubmit. Oh, dawat nun ko kay. Nagkumang grado na ko. Matiya din yung wala tayo barkada mga dato, no? May gasto na ito bisyon na to. Ay, ay. Mangita ko pa ron masuportahan ko akong bisyo. Naibabaing danghag. Yan mo ang naglakaw na yan. Kung labliho na yung bag. Anong bitong na padangag-danghag ka? Kidnip na! Hoy! Ang akong bag! Snatch! Kanindot akong pabati! Heaven! Hey! Ipaglingi ha? Padayon sa mo po drive. Tulis na! Ihatag na ko tanan ng kinitaan. Dali! Dali! Luis, guha sa NCEA. 94% man. Tamba na to mayroon eh. Ano ba? Uy, anong doon na may mga malita? Kasi may naabot. Ako na anak. Mo-abroad ko. Singa mo? May sugot man si Papa ninyo. Dong Luis, pag binuotan in taon dong ha, dili magpapadlong ni Papa ninyo. Oo ma. Dong Luis, mayo kay naabot na ka. Uwa na si Papa, Dong. Niapas ni mama sa abroad ng papa? Patay na si Papa, Dong. Oh, sa? Nawina? Saan ka tinuon na nga? Maabro sa kulo ka? Dong Luis. Manny Luis, nakabalita na kanoy. Namatay naman si Manang Wina. Sa? Nga ano man eh?
Oh, namatay po sa Wina. Magwasa naman tayo ni Manoy Luis. Ay, magkamala ka. Ako'y mapatiwas ninyo sa pag-eskwela. Gusto na ko nga magka-graduate mo sa inyong mga kurso nga nagikuha. Bay Luis, ikaw na yung nakapag-graduate sa college sa imong mga manghod? Oo, Byron. Ako taon. O, ato rin niya. Saman? Waso na may bawang siya akong bisyo. Dagan ko kwarta ba eh. Sayo ka niya na, di ba? Pero ang ilang naibawaan nga, buutan ng ilang magwang. Byron, ang kita sa among negosyo din si Papa ang tag-iya o ako'y nagpadayon ani, may akong gigamit sa pagwasto sa pagtungha sa akong mga mangod. Mo ba? Dalay gunong buday ka, Bay Luis. Bisag dautan kang pagka-ikaw. Basin, doon na yung mga parak na nangitan mo. Lihay lang ako nabusing, aron di ka madakpan. Oh, salamat sa mo pagpibaw, ha? Idlas ninyong pagita. Idlas ni. Lain lola una ko. Pamingaw-mingaw una ako ang sitwasyon aron dili ko madakpan sa tinugyanan sa balawd. Luis, ikaw ba kini? Nagkailangan ako pero kung kailan ni mo. Paglugdong. Paglugdong. Daghan na ang mga tinugyanan sa balaod ang nangita nimo. Idlas kayo kada. Uba na mo ang malinaon. Bisag niya ano ko sold sa presuhan pero di ako gawas. Wa ko isod og selda. Tungod kay gamit kayo ko. Kamaon gusto na matrabaho. Bisag unsay lang ipatrabaho na ako, mahimo man ako. Gihimo ko nilang head maintenance. Trusty. Doon na pa ko wow kasugoon. May sweldo pa ko. O apel niya na ang pagsangyaw na ko sa mga pulong sa Diyos. At sa mga kauban ako din sa presuhan. Oh, kumusta mo dala ni Sir Zelda? Magilaot ko nga kung unsa ba'y nahimo ninyo mga sa inyo na kining gipasulan. Gikan gyud sa inyong dughan. Kay kung mahatagan kita kagawasan, gaan ang atong dughan. Ano yung ako'y pambit ninyo ha? Kung inyong basahon na ito ang balaang kasulatan, atong Holy Bible, there is Joel chapter 2 verse 13. Ngayon din nga, gisiya ang inyong kasing-kasing, inay ang inyong biste. Balik sa Ginoo nga inyong Diyos, kay maluluyon siya kayo, mapabsanon o matinumanon sa saad. Andam siya sa pagpasaylo o dili sa pagsilot. Kumusta ka naman din sa presuhan, Luis? Uy, sir, ikaw mo itong nagdakob ng ko, sir, no? Malipayon kayo ko, sir, kay nakatunan ako ng mga pulong sa Diyos. Sukad pa sa elementarya pa hangtod karon. Napaambit na ko sa mga piniriso, sir. Happy kayo ko, sir. Huwag mo samutang imong kahapi kung magkagawas ka na gano'n niya din, Luis. Oo, maog yun, sir. Mayong adlaw kanyo nga ako mga kauban ng mga piniriso. Aniyan usap kita sa atong pagsaw sa mga pulong sa Diyos. Kung masaw na itong malang kasulatan diri sa John 5 verse 8, si Jesus mingon kaniya,
tindog o dada ang imong gigdaan og lakaw. Og diha naayo siya o gidala niya ang iyang gigdaan og milakaw. Sa to pa, kung unsa itong pangayo ni Lord Jesus, ato ginang madawat basta kinasing-kasing lang. Luis, congratulations. Oh, sir? Ganong kalaman nung ko na mo, sir? Gawas nun ka na. Oh, Ug manghinaot kung dili og dili ka na gyud mo balik pa dinhi sa sud. Isaad ka na. Oo, sir. Ako yung sir, sir. Kawas nun ako. Kawas nun ako. Ayan, nagapan ba yun? Lamat ka ninyong tanan, ha? Kamu na isunod nga magkagawas. Okay. Ayaw kalimot, ha? Magbinutan mo. Magbinutan yun mong tanan na niya, ha? Di ba? Ator ko! Tantong sa tari. Ator ko! Okay, bye! Unsa man ko. Nabalik na ko rin sa gawas. Mura man hinuon ko gitaning nga rin. Kailangan kayo kong mabalik sa tanan akong bisyo. Nangurog ko akong kanuran. Dili na ko mapuga ng pagbalik sa akong mga bisyo. Na mao ang paggamit sa kinadaling trukas. Let's rock! Woo! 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 Opo. Ano naman ko? Dili na ko malihok ka akong lawas. Ikan sa kong tiil. Hangtod sa kong lihok. Pero ang akong mataong utok, nagpabiling nga buhit. Ano ba ni? Nausang na ako lawas. Di na ko malihok. Grabe ang kadaot sa mong lawas, Bay Luis. Tungod sa imong mga bisyo. Abi na kong buutan na ka nga, nakagawa sa brisawan. Grabe man hinuon ka. Bayron, nabangi ko ba'y? Nakoy na kang kwartahan. Bay Luis, matod sa doktor nga, kinahanglan nga maoperahan ka. Ang imong kasing-kasing, ang imong atay, ang imong itlog, ingon man ang imong kidney. Kay, pwerte na ng guba. Bay Luis. Unsa bayron? Bay, gusto pa ko mabuhay, bay. Ginoo ko. Dabangi ko. Bituo ko nemo pero dili ko ito ako pagsaling nemo. Ayaw ako, Ginoo. Mayroon. Magpapira ko, bay. Gusto ko matagan kong second chance sa Ginoo. Ako saan nga dili na ko siya ng hinuman man ako kinabuhi, bay. Gusto mo kong maayo, bay.
sakit ni Kapita. Kadagang tawa. Nagpano? Asa sila? Asa sila ba yun? Masunod ko sa panon. Hulo. Naasya? Ang ako mga iyan. Naasap sila. Pero, mga patay naman sila. Anong? Nakita man yun. Si Papa ug si Manang Wina. Gusto ko sila makita. Napakasala ni ining daghang mga tao? Nga, nagpanon? Lo! Tiya! Oh. Hain mo si Lolo. Napadayan ko sa pagsunod sa mga nagpanon. Nagsanga nga mga daan. Ang uban? May sura na primerong pultahan. Gipasuon sila sa nagiya. Tura may gipasuon? Ang utana ko ano nagiya. Ang utana ko? Asa di ay itong pultahan na? Sa ikatulong ni pultahan. Dawaton ka dito. Unsam ng primerong pultahan? May mo ba nga matanaw? Tambo lang. Ayaw pagsulod. Parang dili tamalangan. Oh. Ang mahal nga man. Siya ka na. Buhi siya. Naa siya sa kagarian nagkuwat. Ginoo! Kulatagan ko na mo kanuan ngayon. Ako sa nasultihan nga. Buhi ka. Huwag magawater ka na mo. Pasaylo ako Ginoo sa ako masa. Pasaylo ako. Andam kong munawat sa silot kay. Ako marisa. Unta. Hatagan ko ni mga gayon, Ron. Magkapibaw ko sa libo-libo ka mga tao nga. Tinuod ka ngayon. Nabuhay na ka nga akong Diyos. Ayun ko. Successful. Mga doktor nagpalipot ako. Successful kayo. Successful ang operation nga atong gihimo kang Luis. Buhi ko. Bitagan kong si Kansal sa Ginoo. Ma, pauli din sa Pilipinas, ma. Servisyohan ko ikaw sa nahibili ni mong kinabuhi, ma. Luis, anak. Salamat kayo, ma. Salamat kayo, pauli ka, ma. Sabi ni mo, Luis. Ako, ingon man ang tulo ni mo kamanghod. Diligid mo to sa nahitabo sa imong kinabuhi. Tungod kibuutan kamanghod nga pagkaanak. Muna ninyo nahibawan ka na ko, ma. Pero ang tinuod. Salamat, ma.
Salamat. Tumano na ko ang isa ni mo, ma. Nga timanon, ti ka. Serbisyuhan to ka, ma. Happy kayo ko karon, ma. Nga, naangkunan ko ang kalinos. Panguna-una, ma. Happy kayo mo. Sigurado ko. Kumpirmado na ko. Kaman. Ang langit nun nga amahan, anar kayo o klarong buhi sa iyang kingharian. Naghulat lang ka na to. Puting. Kitang tanan, padungad to niya. Kinanglan lamang nga limpyo kita. Way bisan gamay nga hugaw, inig-ipo na to ngadto kaniya. Nangayo ako pasaylo. Kay nauwaw gid ko niya. Sa akong pagkamakasasa, dili na mistil nga magayog pasaylo sa tanan natong mga sa nga nabuhat sa tibok natong kinabuhi kay listado na kini sa lawak. Ugasan pinagi sa silot, bugti sa nga nabuhat. Ang primerong pultahan, ang silutanan sa pinakagamay nga sa latigo nga kada lapdos kusog pa sa kilat. Daghan pa sa uwan. Dili day kasilutan kay nakasa ka. Way tao nga makasilot nimo bisan ang Ginoo. Dili mo silot nimo kay iya kang gihigugma. Ang imo masa mismo ang musilot kanimo. Kung nangandoy, una ning muha ka nga magdaghan ng imong kwarta. Sama na kini nga magdaghan ang imong gastuhan. Ang angay nga panganduyom o paninguhaon, mao ang makatabang. Kala natapos ang atong sugilanon nga nagkuluhan. Second Chance. Writer-Director Cecil Daniusos Cabrera. Spinner Rami Tayad. Recording Technician Lloyd Gabiana. Soundman Alwin Lacorda. O mga higala sa di pa kami manamilit kaninyo aniya naghatag o kinabuhi ng atong sugilanon. Sa papel ni Mama Carol Marie Cain, Wina Jilly Haka, Papa Jun Puanes, Bruce Alwin Lacorda, Police Marvin Sanchez Caballero, Rooney Jeffrey Gabunada, ug ang nagda sa papel ni Luis, special participation of Dino Eliseo, also known as Inday Bambina. Mga higalan, pinilami kutob, kini si Ray Ariano Maingon, dagang salamat sa inyong pagpaminaw. Ang Ginoo mag-auban ka na to kanunay.